Okay, naana po ta sa ang public reading, no, na makita sa Roma Kapitulo 7, versikulo 1 to 25. O Romans chapter 1, verses Romans chapter 7, verses 1 to 25. Basahan na to sa Bisaya. Mga igsoon, sa walay duha-duha makasabot kamo sa akong isulti, kay nasayod man kamong tanan sa balaod, nga ang tawo ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Pananglitan ang babayeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inig kamatay sa iyang bana, nahilingkawas na siya gikan sa maong balaod. Busa kun makigpuyo siya laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siya mananapaw. Apan inig kamatay sa iyang bana, gawas nun na siya og dili tawgon nga mananapaw kung magminyo siya laing lalaki. Kamo usab mga igsoon, patay na sa balaod, kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon iya na kamo ni Kristo nga gibanhaw aron magkinabuhi kita nga mapuslanon sa Dios. Kay sa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya, ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod maoy naggahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputanan niini. Apan karon gawasnon na kita gikan sa balaod, kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat, kundi diha sa bag-ong kinabuhi nga iya sa espiritu. Karon, unsa may ikasulti nato? Daotan ba diyang balaod? Dili gani. Kung dili pa tungod sa balaod, dili unta ako makaila unsay sala. Ug dili usab ako makaila unsay kaibog kung wala pay balaod nga nag-ingon ayaw kaibog. Apan diha sa kasuguan ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Kay patay ang sala kung wala pay balaod. Kaniadto buhi ako sa wala pay kasuguan. Apan sa diha nay kasuguan, mitungha ang sala ug namatay ako. Mauntay tuyo sa kasuguan ang paghatag og kinabuhi, apan nahimo hinuon kining hinungdan sa akong kamatayon. Kay ang sala nakahigayon man sa paglimbong kanako pinaagi sa kasuguan. O pinaagi sa kasuguan, gipatay ako sa sala. Ang balaod, verse 8, apan diha sa kasuguan ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing. Okay? Kay patay ang sala kung wala pay balaod. Kaniadto buhi ako sa wala pay kasuguan, apan sa diha nay kasuguan mitungha ang sala ug namatay ako. Mauntay tuyo sa kasuguan ang paghatag og kinabuhi, apan nahimo hinuon kining hinungdan sa akong kamatayon. Kay ang sala nakahigayon man sa paglimbong kanako pinaagi sa kasuguan, ug pinaagi sa kasuguan gipatay ako sa sala. Ang balaod balaan ug ang kasuguan balaan, matarong ug maayo. Nagpasabot ba kini nga maayo maoy nakapatay kanako? Dili. Apan gigamit sa sala ang maayo ingon nga hinagban sa pagpatay kanako aron madayag gayud ang matuod nga kinaiya sa sala. Busa pinaagi sa kasuguan nahimong labi pang ngilad ang sala. Verse 14. Nasayod kita nga ang balaod espirituhanon, apan unudnon ako nga gibaligya ingon nga ulipon sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat. Wala ko buhata ang buot kong buhaton, hinuon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Busa kung gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton, nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. Busa dili ako mao ang nagbuhat niini kundi ang sala nga ania kanako. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa akong pagkatawhanon, kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili ako makahimo. Dili ako makahimo sa pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton, apan gibuhat ko hinuon ang daotan
nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat nini kundi ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod, sa higayon nga buot kong buhaton ang maayo ang daotan hinuon ang akong mabuhat. Gikahimutan ko ang balaod sa Dios sulod sa akong kasing-kasing. Apan aniya usab kanako ang usa ka balaod nga sukwahi sa balaod nga nauyunan sa akong hunahuna ug kini nahimo kanakong ulipon sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayud, kinsabay muluwas kanako gikan ining lawas nga nagduot kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mao kini ang akong kahimtang, gialagaran ko ang balaod sa Dios sa akong hunahuna lamang apan ang akong lawas nung kinaiya nag-alagad sa balaod sa sala. Okay, God bless.